Sugdan ugma ang subling hugot nga pagpatuman sa kamanduan sa DILG alang sa road clearing operation. Gitahasan niini ang mga kawani sa City Toda, Kapulisan ug ubang departamento sa Talisay City. Mato ni Joy Tumulak nga nagpatabang na usab sila sa mga barangay opisyal. Unang gihimo ang pagpahibaw sa mga Talisaynon ilabi na katong nagpark sa ilang mga sakyanan diha sa sidewalk o daplin sa dalan. Lakip na ang mga istruktura nga naausab sa sidewalk. Niatong Biyernes, sugod nang mipatuman ang Barangay Lawaan 3 sa pagbadlong sa mga nanag-iya og sakyanan nga mihimong parking area sa kadalanan. Apan matud ni Tumulak nga ugma Martes, sugod na sila sa paglam sa mga sakyanan nga anaa daplin sa karsada. Mga motor nga naa sa daplin sa daan atol sa operasyon sa City Toda ang mahimong ma-impound. Naigyoy mo supak pero inoon ato lang silang pasabton og maayo nga igo lang tang tuman og unsay mando gikan sa atong labaw. Mao gyapon clamp unya human klaman na mo ang sakyanan sa kalibo unya human og dunay mga nagparking nga mga motor among i-impound unya human makabayad gyapon og mga multa. Last Friday nag-road clearing nagpahibaw lang mi sa mga residente nga di lang ta pwede mo park diya sa daplin sa dahan kay nisabot man ta atong baging tinong nga ilang mga sakyanan dito sa Sapa mura magnaanod tong uban nang uban naapektahan kay diha lagi butang sa atong barangay road karon na namugi memorandum circular sa DILG